Uy manay, may kita masa dong bilog. May nangu na manay, malulog pa nga ni oro ko. Yatay ko nga ni itong kalson ko, ta kinastan ka, o natanin Salvador kagabi nagisi. Ay manay, ilibod ko na parang sa imo yung 10,000 na sinubri ko baga sa imo, mabalosan na ha. Tamang-tama balosan na manay. Bareda na ng baga sa eskwelahan, no? Taro luogan na naman. Takumbukong dahil sa imo una, may kumapapaborong si mama. Kaya mabalusan na sa imong grabe. Pagparaintindihan manay, batubang ka sa ako pag sursyat, okay na ako doon. Ta ako manay, paano na niwara ako na kapag bukang kuripot, maski kapos-kapos kita to sa buhay, magaan sa na permi sa pagmati. Aro, ba ganin yan ki Layla Paran, yung planggana ko sinubri yung panakalibod. Georgette! Ma, Kuha daw doon ki Layla yung planggana. Yan parpasubri ninyo, buko pang bayad yon. gaduhay pa. Inutangan ko sa Bombay yon. Yan parang si Layla man ay haros sa imo na parang yung galaom ano. Isubagaga, apply nga na yan dito na mabantay dito sa tindahan. Kaso sabi ko, may nanguna ta. Ako paano man, naniwara ako na may mo kaipuhan magpauripon para lang makabayad ng utang na buot ta para sa ako manay. Ang gatabang, may yan piya para paghilumdum sa imo na kung pilang bisis mo siya binuhat da. Ang pagatabang dapat udok sa buot. Pati maski sa ano, may lamang dapat yan gamit na sandata para mangmaliit ning taho. May nahari ang hapdos ng uro ko manay. Uy, ano daw kung sundot to na to? Ay, madyag pa manay. Mabuburong talaga yun yung sundot. Ha, sadong bilog kita. Ayan pa yung video 5. Naabre na yung gate. Muli ni ina niya. Tigbak kong tigbak.